Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaka ninyo. Manaw sa kanimo. Masaligon sa kamanggihatagon, maluluyon o kamahigugmaon sa Dios, atong ipadangat ngadto kaniya, atubangan ni ining santos nga altar, ang atoang mga kaugalingon nga mga intensyon, uban sa mga pag-ampo, sa mga miyembro sa atoang banay nga dili makaari, aron sa pagsaulog ni santos nga misa. Ato pong iapil sa ito mga pag-ampo, ang atong mga igsuon nga karon nag-antos tungod sa kalamidad nga niabot sa ato ang nasod. Ang Dios maghatag kanila og igong kusog o panalangin aron makapadayon sila pagpangalagad og magtuo, magligon sa ilang pagtuo diha sa Dios nga makagagahom sa tanan. Ug aron maandam kita sa pagsaulog nining santos nga Eucharistia, atong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Kami nagkasala kanimo, o nagalapas sa imong kaayo. Ginoo, kaluoy kami. Kaluoy kami. Pakita at kumaon kaluoy kami nga nagapaabot sa kaluwasan. Ginoo, kaluoy kami. Kaluoy kami. Kaluyanon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. O kadait sa iyang mga tao, dinhi sa yuta, Ginoong Diyos, langit lupain, Diyos Amahan, makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadaig kami kanimo, tungkol sa imong himahayag. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa amahan. Ginoong Diyos, Cordero sa Diyos, ikaw nagawad sa
sasala sa kalibutan, kaloy ikapit. Ikaw nagalikod sa tuo sa Amahan, dawat taang amo pagamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, O Heso Kristo. Uban sa Espiritu Santo, dihang sa himaya sa Diyos Amahan. Amen. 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 Magampo kita. O Diyos, alang sa imong kaugalingon, nagaandam ikaw tunhay nga puloy-anan nga ginama sa mga buhi nga og piniling bato. Pilo-piloa dinhi sa imong simbahan ang gahom sa grasya nga imong gihatag aron ang buutan nimong katawhan kanunay magtubo nganha sa pagkasimbahan nga langitnon. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Unya, gidala ako sa tao pagbalik ngadto sa pultahan sa templo. Didto nakita ko nga may nagtubod nga tubig ubos sa bakanan sa templo dapit sa sidlakan, kay ang templo nagatubang man sa sidlakan ug nagdagayday ang tubig paingon sa ubos gikan sa bakanan sa templo sa habagatan sa halaran. Unya, gidala ako niya sa gawas agi sa ganghaan dapit sa amihanan. Ug iya akong gidala libot sa ganghaan didto sa gawas nga nagatubang sa sidlakan ang tubig gikan sa habagatan. O giingnan niya ako. Kining tubiga nagdagayday padulong sa kayutaan sa sidlakan ug naglugsong ngadto sa walog sa Jordan. Sa pag-abot niini sa patayng dagat, kini nahimong tabang. Ug bisag asa padulong ang tubig sa asuba, mabuhi ang tanang binuhat, ug mudaghan pag-ayo ang mga isda. Kay moabot man didto kining tubiga, ug mutabang ang dagat, busa mabuhi ang tanan nga hiagihan niini. Apan diha sa mga kadaplinan sa suba, manubo ang tanang matang sa kahoy nga makaon ang bunga. Dili malaya ang ilang mga dahon ni kabsag bunga. Mamunga sila matagbulan
ug mga bunga nga maayong kanon, kay ang tubig nga gikinahanglan sa kahoy gikan man sa templo. Makaon ang ilang bunga ug tambal ang ilang dahon. Ang pulong sa Ginoo. Ang makagagahom nga Dios, ania uban ka nato. Ang Dios ni Jacob, mao ang atong dalang panan. Ang makagagahom nga Dios, ania uban ka nato. Ang Dios ni Jacob, mao ang atong dalang panan. Ang Dios mao ang atong dalang panan, ug ang atong kusog. Ang kanunang panabang, dinhi sa atong mga kalisdahanan. Busa wala kitay gikahadlukan, bisan ang kalibutan matayog, ug ang mga bukid mabanlod, ngadto sa kahiladman sa dagat. Ang makagagahom nga Dios, ania uban ka nato. Ang Dios ni Jacob, mao ang atong dalang panan. Dunay suba kansang mga tubig, nagalipay sa syudad sa Dios. Ang balaan nga puloy anan, sa labing halangdon. Ang Dios sa naasayang taliwala, wala kini siya'y kahadlukan. Ang Dios mo tabang kaniya, ilighayag sa banagbalag. Ang makagagahom nga Dios, ania uban ka nato. Ang Dios ni Jacob, mao ang atong dalang panan. Ang Ginoo sa kagahuman, ania uban ka nato. Ang atong kota, mao ang Dios ni Jacob. Umari kamo, tanawa mga buhat sa Ginoo. Ang kahibulangang mga butang, ngayang gihimo dinhi sa hayo uta. Ang makagagahom nga Dios, ania uban ka nato. Ang Dios ni Jacob, mao ang atong dalang panan. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Kami mga kauban sa buhat,
nga naghiusap pag-alagad sa Dios, ug kamo mao ang uma sa Dios. Kamo mauusab ang balay sa Dios. Sumala sa hiyas nga gihatag sa Dios kanako, ug sama sa usa ka batid nga panday. Gipahimutang ko ang sukaranan, ug lain na ang magtukod sa balay diha niini. Apan kinahanglan matngon ang tagsa-tagsa, unsaon niya kini pagtukod. Kay gipahimutang sa Dios si Hesukristo, ingon nga bugtong sukaranan, ug wala nay laing sukaranan gawas kaniya. Sa walay duha-duha na sayod kamo, nga kamo templo sa Dios, ug nagpuyo diha kaninyo ang Espiritu sa Dios. Busa ang muguba sa templo sa Dios, laglagon sa Dios, kay balaan ang templo sa Dios, ug kamo mao ang templo niya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, dalay gud siya labaw sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Juan. Niadtong higayuna hapit na ang pangilin sa pagsaylo. Busa miadto si Hesus sa Jerusalem. Didto sa templo, nakita niya ang mga tao nga namaligyag mga baka, mga karnero, o mga salampati. Nakita usab niya ang mga mangingilis o kwarta. Unya si Hesus naghimog latigo nga linupid o giabog niya ang tanang mananap, ang mga karnero o mga baka ngadto sa gawas sa templo. Gilimbuad usab niya ang mga lamisa sa mga mangingilis o kwarta o gisalibay ang ilang mga sinsilyo o iyang gimanduan ang mga tao nga namaligyag mga salampati. Dada kini sa gawas, ayaw ninyo himuag merkado ang balay sa akong amahan. Unya nahinumdom ang iyang mga tinunan, nga ang kasulatan nag-ingon, ang akong pagmahal sa imong balay o Dios, nagdilaab sulod kanako sama sa kalayo. Unya nangutana kaniya ang kadagkuan sa mga Hudiyo, unsay ilhanan nga ikapakita mo aron pagmatuod
nga may katungod ka pagbuhat ni ini. Si Jesus mitubag, "Gub-an ninyo kining maong templo, ug tukuron ko kini pag-usab sulod sa 3 ka adlaw." Sila miingon kaniya, "Kapatan ug 6 ka tuig ang pagbuhat nining temploha. Unya tukuron mo kini pag-usab sulod lamang sa 3 ka adlaw?" Apan ang templo nga gisgutan ni Jesus, mao ang iyang lawas. Busa sa dihang nabanhaw na siya, nahinumdom ang iyang mga tinun-an, nga gisulti niya kini, o mituo sila sa kasulatan o sa gisulti ni Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Monsignor Roger, Father Jimmy, Father Alex, o Father Ayan, kaninyong tanan, mayong buntag. Lahi gidog naas, Monsignor Roger, no? Okay ra tong kami-kami lang, kaya di kay kukulbaan. Karon na siya, lahi gining professor, di giday mausab, bisag asa ta maabutan eh. At least nakahibaw ta daan, ato ning sabutan daan, nga nituo mo o nituo tang tanan, nga ang atong simbahan, based sa credo o sa article sa ato ang pagtuo, nga ang simbahan balaan. Nagkasinabot na, ang wa kahibaw o ang dili mo tuwa na, pwede na mong manguli. Ato ning klarohon daan. Naa sa atong artikulo sa atong pagtuo, ang atong simbahan, balaan. Nganong balaan man, dili tungod sa mga obispo, Santo Papa o mga pari, samot lang dili tungod ninyo. Balaan ang atong simbahan, tungod kay ang Dios naaman niini. Ug bisag unsaon pa ni siya pag-uyog, namong mga pari sa muang kabadlungon usahay, ug sa inyohang labaw pang kabadlungon, magpabilin kini siya nga maglutaw ug maglawig, tungod kay ang Dios maoy nagdala ug nagdrive niini. Wa ta magsalig, nisalig lang ta niini. Mao nang sa ato apong kaugalingon, maningkamot pod intawon ta nga dili kaayo mauyog. Kay sa panahon nga mauyog ang simbahan, bustaanay pata, kitay unang manglayat, kay mahadlokon kaayo ta. Nagkasinabot ta daan nga ang simbahan balaan dili tungod kanato, kung dili tungod sa Dios. Tungod kay puy-anan kini sa Dios. Ang ato ang mga pagbasa naghisgot sa mga lugar diin ang Dios nagpuyo. Sa Ebanghelyo o sa unang pagbasa, it is God's dwelling place, ang templo nga sama niini. Ug ang usapod, ang tao, templo sa Espiritu Santo, and these are God's dwellings. Iyang gi-highlight kung diin klaro kayo, nakahibaw ta nga ang Dios bisag asa siya because He is labeled as omnipresent. But naay mga gideklarar nga mga lugar sa mga pagbasa nato karon nga maoy mga balaan tungod kay naa siya ang iyang dakong presensya ug kusog nga presensya. Ug ang nakanindot, naapil ta nga bisag dili ta angayan nga iyang pagapuy-an, nga dili ta angayan nga iyahang ubanan, tungod kay makasasala man kaayo ta, giapil gihapon ta niya nga iyang puloy-anan sa mga kining lugara, puloy-anan gayod.
Unsaon nato pagtratar ang mga lugar nga gipuy-an sa Dios? Nindot kayo ang mga pagbasa kay nagiya pud sa tuwa kung saon nato pagpuyo ang mga gipuy-an sa Dios. Una, the Lord's wonderful graciousness, mysterious gratuitousness. He chooses dwelling places. Sa ako na tayong gingon tuluday kabuok, nakalimot ko. The eternal city of God nga naa sa pagbasa ug ang templo sa unang pagbasa ug sa Salmo naa dito ang eternal city of God which is the kingdom of God. Of course, dito gud siya nagpuyo. Dito kaayo ang iyang presensya. Ang ikaduha, ang mga simbahan, mga templo diri sa kalibutan nga atong gidedicate tungod kay nagsaulog kita sa kapistahan karon sa pagdedikar sa Basilika sa Litran. Usa sa mga upat ka mga major basilicas, ug mao say pinaka-major nga basilika diin gipili o giatong gidedicate. Dedication means we give and we offer the place or the thing to the Lord. Ug mao po na siya nga mutual po tungod kay ang Dios naa hinaot nga naa siya diha sa Blessed Sacrament. Kung nakabantay mo sa ebanghelyo karon, si Jesus naghimo og latos. Ang reaction ni Jesus was not random according sa mga Bible scholars. It was reflected upon. Meaning, kung magbuhat ta sa ingon sa pagpasipala sa maong templo, maupod ang iyang buhaton sa atua. Ipanglimbuwad niya ang unsay naa sa atua. It was not a random circumstance. It was planned by the Lord. So much so that He has codified His action pertaining to whomsoever nga mag-violate sa iyahang dwelling places. Dili to random circumstances. Kaya kung random pa to nga circumstance nga iyang gitambliwad, wa siya gihimo. Naghimo siya og murag latos. Meaning, bantay lang mong magbuhat ani. Og sa uban nga mubuhat pa ani. Og sa umaabot nga panahon nga mubuhat niini. He has codified His action. Ug mao na siya mahitabo kung magpadayon ta sa pagbuhat niini. Unsa di ay ang angay natong buhaton sa mga lugar diin gideklarar where the Lord dwells. Gikan sa eternal city of God, ngadto sa mga templo ug mga simbahan, ngadto sa atoang mga kaugalingong lawas nga ang Dios mismo nagdeklarar nga iyahang dwelling place. Ang unang pagbasa naghisgot og river from the east ngadto sa uban. Ang mga Bible scholars niingon nga pasabot ana, this is the gospel of Christ which should start from Jerusalem extending towards the all nations. Meaning, ang lugar nga gipuy-an sa Dios, naa diha ang ebanghelyo nga gipuy-an, gipamalandungan o giselebrar. Ug mao ni siya diri sa simbahan nga naa diri ang ebanghelyo nga atong gibasa, gipamalandungan ug atong i-celebrate, insinsuhan pa. Tungod kay pulong ka na sa Dios, giya ka na siya. Tiin ang gugma, pagpasaylo, ug uban pang mga gospel values, mao'y makita diha sa simbahan, diha sa mga lugar nga dideklarar sa presensya sa Dios. Ang sa ebanghelyo, sa Salmo, naa po dito, ang lugar diin ang Dios naa tungod kay balaan kini, is a place of refuge and strength. Unang linya na siya sa Salmo. Is a place of refuge and strength.
Ang lugar diin naa ang Dios og balaan, kini maoy lugar nga naghatag og kusog dato og comforting kaayo ang maong lugara. Ang ikaduhang pagbasa, tungod kay balaan kini, ang lugar deserves respect and reverence. Ug sa ebanghelyo labaw sa tanan, usa ka lugar nga dili ta magpasulabi og mo create og injustice. Mauna siya ang mga lugar diin ang Dios nagpuyo. Mauna siya sa atuang mga simbahan, ato na siyang gipangayo. Tungod kay magbantay lang ta. Tungod kay gipili ni siya sa Dios nga iyahang puy-anan, balaan kini ug dili ni angayng pasipad-an. Ug tungod kay naghimo siya mismo og bunal, dili lang to siya applicable sa mga tao didto sa templo, kung dili naatay dakong tulubagon sa panahon nga kita nagpasupala sa iyahang mga dwelling places. Okay naman ni ang simbahan tingali, dili naman ni makita man ko mangluhod mo, usahay gamay na lang man kaayo ang kuan, gawas sa katong magkao nga way salig sa atop. Ang uban mo respeto man gyud sa simbahan. Kay usa ka mystic niingon, kung nakakita pa lang mo kung unsay mahitabo inig santos nga misa, manglimbawt gayud ang inyong balhibo. Tungod kay kadaghan sa mga anghel nga munaog, tungod kay ang balaan sa tanang mga balaan ni naog mismo, taliwala sa mga makasasala, manglimbawt ang balhibo sa mga makasasala. Tungod kay kung makakita pa lang kung unsay mahitabo sa altar, nga tiliwala sa kamakasasala sa mga kamot sa mga pari o sa tanang mga nag-celebrate niini, ninaog gihapon ang Dios pinakabalaan ug ang mga anghel uban niini ni uban tungod kay musimba pud sila. Dili lang kita, kung nakakita pa lang taniana, manglibawt kayud kuno ang atong balhibo ug mahitabo kana siya sa mga balaan nga mga lugar. Wala na tayo question diha, kay bawo man ko mo respeto mo karon, ganahan na gay mong matug, nanguli na gay ninyo mga hunahuna karon, gaya pud mahumaning padre Pero ang kini na lang gyud ang problema, ang pagkakita nga kita mismo dwelling places sa Ginoo. Kung dwelling places ta, ang ebanghelyo buhi unta sa ato ang kinabuhi. Sayon unta kanato ang pagpasaylo, paghigugma, pagsabot sa uban tungod kay kita maoy buhing testamento sa ebanghelyo because we are God's wonderful dwelling places for God's sake. Ikaduha sa ato ang presensya because we are God's dwellings, we should be sources of comfort and strength with others. Dili unta ta makapaluya sa uban tungod kay nangaluya pud ta. Sa panahon nga maghuna-huna ta nga kita mga templo sa Ginoo, kita maoy fortress, lig-on ta, kay baw ko mahuyang ta. Pero dili man na tungod sa atoa lagi. Dili man na tungod sa atoa. Tungod ka na sa Dios, balaan ta, dwelling places ta, dili tungod ka nato, tungod sa Dios. It is God's wonderful and mysterious initiative and we cannot simply do something about that because it is out of His greatness, out of His own generosity, and we cannot stop Him because He cannot deny Himself. He is God and He will be forever God and He will be always generous and wala na tayo mahimo niya na. Sa ikaduhang pagbasa sa holy ta, we deserve respect, we command respect, but we too has to respect ourselves. We cannot give what we don't have. And we cannot expect others to respect us when we ourselves could not respect ourselves. Because we are holy places. God's dwelling. Bisag ganahan mo sa dili, wala tayo mahimo ni ana. God's gift maguna. Di man na kinahanglan tiunan ng Ginoo. Iyaha mo ng graciousness. Ug ang katapusan, we should be advocates of justice and mercy and not of corruption. Kay bawo mo sa gisaputan sa Ginoo dito sa templo? Angay man nga naay money changers dito, pero nagpasulabi na pud sila. Grabe na pud sila. Umotoy nakapasapot sa Ginoo.
Ug niyon sa mubalik pag ito mao pagyapon ni bantay lang gyud sila. Mga igsoon ato na ning tapuson. We celebrate the dedication of the Basilica dito sa Lateran. And we were reminded how holy that place is. O ginumduman ta diin, holy na siya tungod sa Ginoo, gipuy-an siya sa Ginoo. Ug magpahinumdum nato nga kining mga lugara mao ni siya ang kusog kayo ang presensya sa Ginoo, the eternal city of God, the churches, and us as temples of the Holy Spirit. Ug kung pasipad-an ang uban o pasipad-an kining mga balaan, masuko gayud ang Ginoo ug iyang ipangtukwang ang unsay makapasamok sa maong dwelling places. Pero gihagit pod kita kung unsay atong buhaton ni ining mga dwelling places diin ang Ginoo nagpuyo og balaan. Ug ang mga balaan mao ni siya. Una, ang ebanghelyo gipuy-an dihang dapita o natong mga templo sa Espiritu Santo. Ikaduha, sources ta sa pagkalig-on o pagtuo o comfort. O maluya, dili unta maluya ang mga tao sa panahon nga naata. Ikatulo, balaan ta o kinahanglang respetuhan nato ang usag-usa o ang lugar diin ang Dios nga nagpuyo, isip templo o eternal city of God. O ang katapusan, kitang mga templo sa Espiritu Santo o mga simbahan din ang Ginoo ni pili nga mopuyo. Magpakita unta og hustisya para sa uban aron makatabang ta sa kinahanglang angay natong buhaton. Timan-i, balaan ta dili tungod sa ato ang mga buhat, kung dili tungod sa Dios mismo. Maluoy pud in taon ta nga siya ra mo'y nagtrabaho. Mutabang pud unta ta pinaagi sa iyang grasya diri kanato nga sobra-sobra nga atong gamiton aron pag-maintain sa pagkabalaan sa atuang lawas ug sa simbahan. Palihog manindog. Atong baguon ang atong pagtuo o kitang tanan moingon, nagatuo ako sa Dios Amahan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Jesucristo yung anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria na Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansa sa krus na matay gilubong, mikunsad sa mga minatay sa katulo ka adlaw na banhaw, misakas sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios, samahan magahom sa tanan, gikan ditong balik sa rapaw kum sa mabuhi sa minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo sa Santa Iglesia Katolika, sa kambitan sa mga santo sa pasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Ang atong manluluwas nagpuyo sulod sa buhing templo sa iyang simbahan, ang binunyagang katawhan nga nagkatigom libot sa sumusunod ni San Pedro, magampo kita ngadto sa atong amahan dinasig sa Espiritu Santo diha sa pag-ingon, Ginoo panalangini kami. Ginoo panalangin kami. Nga ang simbahan, lukop sa tibuok kalibutan, mutubo diha sa kahiusahan ug sa pagtuo, pinaagi sa atong makanunayon ngadto sa Santo Papa, Papa Leo XIV, magampo kita sa Ginoo. Ginoo panalangini kami. Nga ang mga kanasuran, magpuyo diha sa kalinaw ug maglikay sa pagpanghukom ug sa panagtigi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo panalangini kami. Nga sila nga nangita sa Dios, makakaplag sa bato sa pagtuo ni San Pedro ug sa kaisog ni San Juan nga magbubunyag, magampo kita sa Ginoo. Ginoo panalangini kami. Nga mapadayag nato ang atong pagtuo, pinaagi sa paagi nga kita miamping ug migamit sa balay alampuanan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo panalangini kami. Nga imon tang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, ngang halangdong Teopilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo panalangini kami. Nga ang mga nangamatay, mamahimong buhing mga bato didto sa walay katapusang templo, magampo kita sa Ginoo.
May gugmaong amahan, gilantaw mo ang lawas sa imong anak, ang may mayaong templo o kabanhawan. Isip iyang lawas nga mistiko o templo dinhi sa yuta, naghalad kamig mga pag-ampo nganha kanimo, malaumon nga moambit kami sa samang kabanhawan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pag-ampo kamo ron ako ang inyong sakripisyo, dawaton to sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Ginoo, dawata ang among mga halad, hatagi kaming nagaampo dinhi sa gahom sa mga sakramento o sa mga bunga nga gisaad, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhayog makagagahom sa tanan angayog matarong gayon, magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Ikaw ang manggihatagon, nagpakatakos, pagpuyo sa balay sa pag-ampo, aron nga kanunay tinabangan sa imong grasya, maghimo ka kanamo nga templo sa Espiritu Santo nga masanag sa kinabuhing langitnon. Apan ingon sa gipasabot sa mga balayng makita, imong gisantos ang kanunay nga panabang ang simbahan, ang asawa ni Kristo, aron pagkamalipayo niya nga inahan nga daghan ug anak, mapahaluna siya diha sa imong himaya sa langit ug busa. Uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa lang walay hunong nga pag-awit. Santos kayo ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos tining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana. Kay kini mao akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ini ngadto siya mga tinunan ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo nakasalamat, si Kristo nakasalamat, si Kristo, si Kristo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan ning paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inunumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuang nga mahingpit kami diha sa gugma ba ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadas silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatagan ha kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa mga pulong ang gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan mo nga anak ka sa mga langit, agdaygon ang imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa salaog mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos.
kay imo anak Maria, ang kahong magligaya. Hangtod sa kahakuran, Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanaw ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw, kay usa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Ato ipakita ang timaan sa atong panag-inig sunay, panagdait ka natong kanina. Cordero sa Diyos nagagawa ka sa sala sa kalibutan. Mga igsoon, kini mo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa masala sa kalibutan, bulahan ang tanan nga gidapit alang sa iyang panihapon. Act of Spiritual Communion. Akong Hesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong giusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Diyos, imong gipasabot ka namo ang langitong Jerusalem, pinaagi sa iyo tanong timaan sa imong simbahan. Itugot nga gumikan sa among pagkalawat, mahimo kami nga templo sa imong grasya, ug nga makasulod kami sa imong himaya. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, dadang gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.